Okay na, di anak. Kini na may normal. Hello mga igsoon, maayong gabi eh. Ang time diri sa Dubai, alas 10:20 p.m. here in Dubai. Nag-live ako kay dili ko katulog. Nya ko ra isa diri sa balay kay ning lakaw akong amo. So nagbasa-basa lang ko og Bible o mga libro, mga ingon ani oh. So gusto lang nako i-share. Tapos murag style worship ni maminaw tag-awit nga kinabuhing may kalipay. Ay nako. Magampo ka, dili ka niya pakyason. Magampo ka, mawala ang mga dagko. Sumalik ka, magampo ka. Ayaw mo gawan, ako'y viewers. I have 2 viewers. Ayaw mo gawa kay na ako'y basahon. Nice kay siya. Oh, Signs of the Times. Ang Diyos mo sa gihapon, magampo ka, dili ka niya pakyason. Magampo ka, mawala ang mga dagko. Sumalik ka,
mag-ampo ta mga igsuon. Close your eyes. Dalagon nga Dios, amahan nga balaan ana ikaw sa kahitasan sa mga langit. Ginoo, samtang kami mag-live streaming sa Adventist ng Visayas Day Ministry page, hinaot ikaw magauban ka namo Ginoo, samtang magabasa ako niining topic nga Signs of the Times. Hinaot ikaw magapanalangin usab sa mga viewers ug sa uban nga wala pa nag-view, hinaot nga mo-view sila Ginoo ug makakuha sila og pagtulon-an ilabi na ni ani anak kami niining katapusang katapusang panahon sa kalibutan Ginoo, nanggawas na ang mga signs of the times nga haduol na gyud ang imong pagbalik, daghang mga kalamity sa tibuok kalibutan Lord. Hinaot ikaw magalig-on sa among tagsa-tagsa kapag tuo nga diin kami makabarog sa tanan nga mga pagsulay nga hangtod sa imong pagbalik, andam kami nga mutagana diha sa imuhang balayng langit nun amahan. Ug samtang ako magabasa babani ako sa mong balang espiritu nga ma-share na ako kini sa mga kaigsuonan online sa Adventistang Visayas Day Ministry page, panalangini ang tanan, mga admins, mga group members, ug ang tanang mga katawhan ikaw magagiya kanila Lord. Ug pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Magbasa na ta mga igsuon, pero English man ni siya. Mabulol ra ba kog English? Pero akong basahon kay nice kay siya. Signs of the times. Signs of the times. Naguluhan sad ni diri og what prayer can do for you. So mga igsoon, kini siya nga singalan ani gamay nga libro. Dako kay ni siya og katabang kay nagbasa-basa ko daghan man kog ingon ani nakuha nako sa SDA Dubai Central Church. Daghan mga ingon ani panghatag nila, so nanguha ko nindot kay siya basahon ilabi na karon sa mga panahon karon nga klaro kaayo nga haduol na mobalik ang atong Ginoo nga mao si Hesukristo bisan asa sa suok sa kalibutan, daghan nga mga kalamidad. O usa ka na sa sign sumala sa Mateo 24, ang sign sa pagbalik ni Jesus, nanggawas na mga igsoon apan dili ka na mao ang katapusan, sinugdanan lamang kini ang tanan. Busa unsay atong buhaton para makabarog kita sa tanan nga mga pagsulay nga moagi sa ato ang pagkinabuhi aning kalibutan samtang magpaabot kita sa atong Ginoong Hesukristo. So naay siya nindot ki siya nga basahon diri, so let me read it for you. English man kasi di siya Bisaya. Kabalo na mo nga Bisaya kay kong dako, pero I'll try to read it for all of you. So this is the title of Signs of the Times. So what prayer can do for you? Does God really hear me when I pray? It shall come to pass that before they call, I will answer. And while they are yet speaking, I will hear. Isaiah 65, verse 24. The Lord has heard my supplication. The Lord will receive my prayer. Psalms 6:9. So, unsa daw mga igsuon? So, wala pa ta mangayo sa Ginoo, sumala sa Isaiah 65:24, sa wala pa kita mangayo sa Ginoo, nakabalo na siya ug naminaw na siya kung unsa ang gusto nato nga pangayoon diha kaniya. So kinahanglan gyud mga igsoon nga kung doon na kita pangayoon sa Ginoo ato kining iampo diha kaniya, kay bisan ang Ginoo nasayod na ug unsa ang ato ang gusto pangayoon, pero gusto sa atong Ginoo nga musulti jud ta para natay connection sa iyaha nga ato yung pangayoon sa iyaha. So unsa daw? Unsa pay giingon diri, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin. 2 Chronicles 4:7 verse 14. Now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of him. 1 John
5:14-15. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Psalm 91:15. So unsa daw mga igsoon? Tawgon lang nato ang Ginoo. Kung unsa na ganita sa mga trouble, naata sa mga kalisod, naata sa mga katalagman ug unsa pang mga kabalaka, mga burdens, mga worry nato. Tawgon lang nato ang Ginoo tungod kay andam siya kanunay. Mutabang ka nato ilabi na kung anaat kita sa trouble, ang Ginoo andam mo deliver kanato ngadto sa ato ang mga enemies. So then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Jeremiah 29 verse 12-13. The Lord hears the prayer of the righteous. Proverbs 15:29. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. The righteous cry out, and the Lord hears, and delivers them out of all their troubles. Psalms 34:15-17. When should I pray? To you I will pray. My voice you shall hear in the morning, O Lord. In the morning I will direct it to you. Psalms 5:2-3. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Isaiah 55 verse 6. So kinahanglan mga igsuon, atong bitang batasanon ang ato ang pag-ampo, kinahanglan nga every time, dili lang kay every time nga gusto na kay pangayoon sa Ginoo mag-ampo ka, kun dili ato siyang batasanon nga ang ato ang pag-ampo buhaton nato kini sa matag adlaw ug matag gabi. Example, before ta matulog mag-ampo ta, pag mata nato sa buntag mag-ampo ta, syempre pasalamat ta nga nakamata pa ta anang sa yung kabuntagon kay blessings every morning. Sila pa to, every morning is a blessings. Why? Tungod kay daghang mga katawhan nga natulog lang pag kabuntag dili na makamata. Pareho sa ako ang igsuon among eldest brother Joel. 40 years old lang siya. Natulog lang siya anang gabi tapos wala na siya nakamata. Patay na siya. So dili na to matag na ang ato ang kinabuhi kung hangtod kanos alang mga igsuon. So kailangan siya nga ang atong buhaton mag-ampo ta kanunay para mangkapangayo ta permi og pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala ang nabuhat, dagko man og gagmay nga mga sala nga igsuon, kinahanglan ato nang ipangayo og pasaylo sa atong Ginoo. So kinahanglan ta og pray before ta matulog, and after mo wake up in the morning we should pray. Before we sleep we should pray. And before we go to our work, we should pray, or before we eat, we should pray. All the time, we need to pray mga igsuon. Kay ang prayer, mao ka na ang ato ang connection ngadto sa Ginoo. So, tiwason na to basa. Asan naman ta? I will call upon God, and the Lord shall save me. Evening and morning, and at noon I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice. Psalms 55:16-17. Unsa daw mga igsoon? I will call upon God, and the Lord shall save me. Evening and morning, and at noon I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice. Psalms 55:16-17. So unsa daw? Kinahanglan all the time magpray ta mga igsoon, morning, evening, and noon. Dili lang kay magpray ta some people they just pray when they need something to ask the Lord. It's just their time to pray. Dili ingon ana mga igsoon, we should pray all the time. Atong batasanon nga ang pagpray nato mga igsoon,
na mahimo natong habit nga dili lang tay mag-pray ta kung naatay kinahanglan natay pangayoon sa Ginoo sa kapata mag-pray. Tapos pag after na ihatag sa Ginoo ang ato ang gipangayo, malimot na sad ta og pray. Kay gihatag naman sa Ginoo. So dili nato inanaon ang atong Ginoo mga igsuon kay ang Ginoo nahigugma kanatong tanan dako kay ang gugma kanato kay bisan og buluyagon ta kita tanan pasaway man jud ta. Siguro naibutan pero di jud na sila butan all the time. Naadyoy usahay nga magpabuyag mga igsuon. So bisan og buluyagon tang Ginoo nahigugma kanato makasala man tang tanan pero andam siya maminaw sa atong mga pag-ampo mga igsuon. So don't forget to pray all the time. Next, take the helmet of salvation, praying always with all prayer and supplication in the Spirit. Ephesians 6:17 to 18. So unsa daw? Ato ang himuon ang pagpray mga igsuon as a helmet. Kumbaga nang sakay tag motor ba, di ba, mag-helmet ta, protection nato sa atong ulo ug ma-aksidente ta, so natay protection dili mabuwak ang ato ang ulo. So atong himuon ang prayer mga igsoon o isip usa ka helmet para kana sa ato ang kaluwasan mga igsoon nga natay connection sa Ginoo nga ang mga angels magauban kanunay kanato in times of trouble na ang angel kanunay ang Ginoo the Lord will send his angels to protect us. So keep praying all the time. Watch therefore and pray always that you may be counted worthy. Luke 21 verse 36. Call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Psalms 50 verse 15. So mga igsoon, ayaw dyan mo pagkalimot sa pagpray. Kana bitang instant prayer, bitaw instant answered prayer kanang naka sa trouble ba tapos mo ang imuhang faith buo bitaw ang imuhang faith nga kanang magampo ka sa Ginoo nga gusto gag kanang tubagon jud ana jud dayon nga time kanang on the spot jud matubag sa Ginoo instant say ngalan ana kanang answer dayon ang imuhang prayer ba ana nga time. So kung ang buo ang imuhang faith nga tubagon dayon sa Ginoo ang imong prayer, tubagon jud na siya mga igsoon kay ingon ang Ginoo, call upon me in the day of trouble, I will deliver you and you shall glorify me. Psalms 50:15. So prayer builds faith. But you beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit, keep yourselves in the love of God. Jude 20:21. I choose you that whatever you ask the Father in my name, He may give you. John 15:16. So unsa daw si Jesus ang nagsulti ani mga igsuon. Unsa ingon ni Jesus, mangayo lang daw ta niya sa ngalan sa Amahan, iya yung ihatag kanato mga igsuon. So kinahanglan mga igsuon nga dili ta magduha-duha kung natay pangayoon sa Ginoo. Magkaampo ta og ato kining i-claim atong kuan ang ato ang faith nga buo ang atong faith nga tubagon sa Ginoo. Pero dili tanan mga igsoon, take note, dili tanan ang ato ang prayer tubagon sa Ginoo. Ngano man na ay yes, na ay no, na apoy kanang tubagon na bitaw pero later na. So dili siya on the spot tubagon, maybe kay ang Ginoo nasayod unsay kaayo mga rason na apoy tubagon sa Ginoo ang imuhang prayer not the way you want. So God will answer your prayer nga kanang not late. Dili siya late, dili pod siya unsay ngalan na advance, kanang on time lang yun siya mga igsuon. So whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Mark 11:24. So unsa daw mga igsoon, kung naa daw tay pangayoon sa Ginoo, believe that you receive them. Maniwala ta, mutuo ta nga atong madawat, and you will have them. Mark 11:24. So unsa daw, mutuo lang ta mga igsoon nga ato ang gipangayo sa Ginoo,
atong iampo kaniya iya kining ihatag. Kung mag-claim nato, madawat nato ang ato ang mga answers ato ang prayer, mga kaigsunan o kahigalaan, kinahanglan dili ta magduha-duha kay kung mag-pray ta tapos nagduha-duha ta, magduha-duha pud ng Ginoo pagtubag kay dili man ka sure sa imong gi-pray kung tubagon ba og dili. So kinahanglan i-claim nato nga tubagon jud siya sa Ginoo. So whatever things you ask in prayer believing you will receive. Matthew 21 verse 22. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, and it will be given him. But let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. James 1 verse 5 to 6. So unsa daw mga igsoon, kinahanglan lagi dili lagi ta magduha-duha kung naa kay gusto kag kaalam nga langit nun mga igsuon, mangayo ka, magampo ka sa Ginoo ug gihatag daw niya. Kinahanglan mangayo ka nga buo ang imong faith sa Ginoo nga tubagon ang imong pag-ampo. Kay kung mag-doubt ka, kung magduha-duha ka mga igsuon sa imong prayer, nga dili ka magampo ka, pananglit, sample, magampo ka nga kuan, kung Ginoo tagay ko gwapang asawa or Ginoo tagay ko gwapang nga bana. Unya kay nagduha-duha ka mga igsoon kay imong hunahuna samtang nagampo ka mag-ingon ka basig tagaan ko sa Ginoo og kanang sana kanang igo-igo ra pud nga igo ra masuroy sa lungsod di gani kaabot sa syudad. So nagduha-duha ka mga igsoon, so lisod siya kay unsay ingon ang pag-ampo nga maduha-duhaon is like a wave of the sea driving and tossed by the wind. Sama daw siya sa usa ka balod sa kadagatan nga gipadid lang siya mga igsuon, kuan lang sa hangin. So ang ato ang pag-ampo kinahanglan dili siya duha-duha, kinahanglan tibuok yun siya mga igsuon. So be anxious for nothing but in everything. Sa may sumpayan ni. Sa likod. By prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Philippians 4 verse 6. Now I know that the Lord saved his anointed. He will answer him from his holy heaven with the saving strength of his right hand. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. Amen. Psalms 20 verse 6 to 7. Prayer draws me close to God. Hear me when I call, O God of my righteousness. Have mercy on me and hear my prayer. Psalms 4:1. Love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you, that you may be sons of your Father in heaven. For he makes his sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. Matthew 5:44-45. So unsa daw mga igsoon? Love your enemies daw. Kamo diha. Igo tani, ako igo sad ko. Daghan tanay ko ani mga igsoon kay nganuman lisod kayo ang paglove sa enemies sa tinuod lang sa dili ta mamakak, dili ta mag hypocrite mga igsoon, lisod kayo. Mahalon imong kaaway labi naggalagot ka kanang lami jud kayo sumbagon, lami kayo kumoton. Ay kanang moulbo na jud imong buhok sa ulo apil kaspa moulbo sa imong kalagot. Lisod jud nga moingon nga love your enemy. Agoy kay diha jud mao jud na sa totoo lang mga igsoon no, sa tinuod lang ang struggle nako kana jung temperance. Kay gamay ra jud kay kog pasensya. Dili man sad nako tuyoon pero gina-pray man sad nako na for me. Every time I pray, I ask the Lord to touch my heart and remove the pride inside my heart and change it into a humble heart. Ano man mga igsuon, I struggle a lot about the fruit of the Holy Spirit, the temperance or self-control. Kay dali kay kung masuko
Dali ko maglagot mga igsuon. Pero, mawala naman, dili man ko magdumot hinoon. Kanang ana nga time nga masuko ko, suko jud ko. Kanang ugna lang jud ko sa akong atubang, lami jud kay kakusion. Kanang suko jud ko kay kanang mura magmabuak akong dughan, magbuto-buto man jud siya nga murag kanang bulkan nga taal ba nga kabutuhon. Di kanang di ko makainom og tubig. Mura jud musabog akong dughan sa kasuko mga igsuon. So kinahanglan ako ipakapagawas kay akong luom-luomon di man ko kaginhawa. So mauna nga masuko ko kanang mga friends nako na nakailan nako kabalo na jud mo. Dali jud ko masuko pero dili ko magdumot after ana mahuhubasan nako dili na ko magdumot okay na ang tanan dili kay di man ko tigdumot og tao kanang kuan pero dili ko pansinon alangan mamugosad ko dili lang sad ko pero kanang kuan dili ko magdumot pero lisod jud siya mga igsoon nga batasan kanang magkuan bitaw ka kanang singalan aning dili ka control sa imong self control is really hard but we can do it. Sumala pa sa play man sa unsa to Philippians 4:13 ba to I can do all things through Christ who strengthens me. So mao to mga igsoon Matthew 5:44 asa natanawala nako. Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Colossians 4:2. Hear, O Lord, when I cry with my voice, have mercy also upon me and answer me. When you said, seek my face, my heart said to you, your face, Lord, I will seek. Psalm 27:7 and 8. Hear my prayer, O Lord, give ear to my supplications. In your faithfulness answer me, and in your righteousness. Psalms 143:1. Then you shall call, and the Lord will answer. You shall cry, and he will say, Here I am. Isaiah 58:9. So nindot kani siya nga verse mga igsuon kining sa Isaiah 58:9. Unsa daw? Tawgon lang nato ang Ginoo. Ang tanan natong kabalaka atong isangat didto kaniya sa atong Ginoo ug maminaw siya ug moingon daw siya ani ako. So andam kanon ang Ginoo motabang kanato mga igsoon. Basta magpray lang jud ta, pray without ceasing mga igsoon. Prayer gives me strength and courage. Cling to what is good, continuing steadfastly in prayer. Romans 12:9-12. Is anyone among you suffering? Let him pray. James 5:13. So mga igsoon, if any one of you suffering right now, please pray. Sabi sa James 5:13. Pray lang mga igsoon. Jesus will still be there. Okay, the Lord will answer your prayer. The end of all things is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayers. 1 Peter 4:7. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it would not rain. And it did not rain on the land for 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruits. James 5:16-18. So nindot kay ning story ni Elijah mga kaigsuonan no, Prophet Elijah. He prayed. He asked the Lord to not rain. And it happened 3 years and 6 months. There was no rain. So what else? And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruits. So after 3 years and 6 months, mga igsoon, nagpray na sab si Elijah, nga Ginoo, paulan na Ginoo. Siguro na, wala na sila saging,
Una na si mga tinanom. Hello, K4 Bacos. Amen. Thank you. So, si Prophet Elijah, gitubag siya sa Ginoo. Bihira na mahitabo mga kaigsuonan nga magpray ka nga Ginoo ayog paulan na. Unya mutuo ang Ginoo within 3 years and 6 months without rain. God answered Elijah's prayer. And after 3 years and 6 months, Elijah prayed again, and the Lord answered his prayer, and the Lord sent rain, and the earth produced its fruits. James 5:16-17. So, apa ba? Asa pa to? Last na lang ni. Does it really matter whether I pray? Yes, prayer has been compared to breathing. Unsa daw mga ikaigsuonan, ang pag-ampo kumpara siya sa ato ang ginhawa. So, unsa man ang ginhawa di ay? Pwede ba muundang ka og ginhawa? Mo stop ka? Is it possible for you to stop breathing? Maybe you can do that for maybe 30 seconds. But if you stop breathing at least 30 minutes, I think you will die mga igsoon. So, we will compare the prayer compared to breathing. So, unsa man mga igsoon, ang prayer, dili siya pwede nga imong undangan. Kaya nga naman, sama siya sa ginhawa nga. Kung undang ka ginhawa, unsay mahitabo, tigok ka mga igsoon. So kinahanglan ang prayer dili nato undangan kay mao nganuman ang prayer mao kini ang ato ang connection sa Ginoo. Ang prayer and Bible reading daily mao kini ang ato ang connection sa God, sa atong Ginoo mga igsuon, kay bisan dili ang Ginoo motubag sa atoa, pero when we read the Bible, when we read our Bible and then we pray, we will feel that we have connection with God. We are connected. It's like a Wi-Fi, mga igsoon. Connected ta sa ato ang Ginoo. So, just as we have to breathe constantly in order to stay alive physically, we must pray constantly to survive spiritually. So, unsa daw mga igsoon? Ang atong nga pag-pray, sama siya sa sa ato ang pagginhawa para makasurvive ta physically. So, ang prayer mga igsuon para kini nga makasurvive kita spiritually. Kung ang breath is to survive physically, then the prayer is to survive spiritually. Prayer is opening our heart to God just as we would to a friend. How long would a friendship last if you never communicated with your friend, never talked together about your life, your dreams, your problems, your joys, the little things that you make up your day, the big things that are affecting your life? Our friendship with God is the same. We need to talk to Him daily, tell Him about our lives, our needs, the things that make us happy. Prayer has been called the key in the hand of faith to unlock all the treasures of heaven. God wants to hear from you. He's waiting to bless you. He's waiting to bless you in response to your prayers. This little booklet shares some quotations from the Bible, God's Word, about how important prayer is and what it can do for you in your spiritual life. So, nindot kay siya basahon mga igsuon, amin kaayo. Nindot kay siya. So anso daw ang ato ang connection sa Ginoo, mao jud ang prayer mga igsuon. Kay mao kini ang ato ang bugtong paagi for us to survive spiritually. Kung ang pag-breath mao ang atong pag-survive physically, then ang prayer mao ang ato ang pag-survive physically. So please don't stop praying. Bisan og dato na mo din ha, daghan na ninyo ang tanan, wala na mo'y hihilingin pa, na mo'y gwapa o gwapong bana, cute kay nga mga anak, na mo'y kotse, na mo'y dagkong balay, na mo tanan, nindot mong trabaho, but still you need to pray mga igsoon. Nga naman, this world is not our home is in heaven. So
dili kay naa natang tanan aning kalibutan naatay tanan natong kinahanglan kumpleto na ta, dili na ta buol sa Ginoo, no mga igsoon, kay kining tanang butang sa kalibutan na ato ra ning biyaan hanuman ang ato ang balay ato sa langit ug ang tanan butang diri sa kalibutan sunugon na ni pagbalik ni Jesus. So let's not forget to pray to God and be faithful sa ato ang faith sa Ginoo nga kabarog kita niining katapusang panahon sa kalibutan nga daghang mga pagsulay nga atong atubangon makabarog kita mga kaigsuonan. Ug salamat sa nag-view din ha, Sister Keyford Bacos, thank you. And sa mga nag-view nga hindi nag-comments, thank you. Dili na ko makita inyuhang names sa live lang, naka-number lang. So atong oras 10:55 PM Dubai Standard Time. Alas 10:55 sa kagabion mga igsoon. After this, I'm going to sleep. So mag-play sa akong isa ka song and then we will pray for our closing prayer. I want to sing The Savior is Waiting. Salamat sa mga naminaw. Ang tata mga igsoon og The Savior is waiting to enter your heart. Asa man tong naman gusto nindot diri nga accompaniment. Piano ng goro to. Wala man. Hindi man ni katong wait lang ha, nangita ko og accompaniment. Savior's waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? Wala man ako ang kuan good. Katulgon na ko. Alas 11 na. Ito na lang. Ito na lang. I-play natin itong sa Music of Hope. I used to manage my team with spreadsheets. It was a nightmare. And Di na ako ma-search. Teka lang ha. Asan man to eh? Savior's waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? Nothing. Di lagi na ako ma-search.
Heritage singers na lang. The Savior is waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? Lahi manggod siya. Yaya kayo. Sa langit na gihandong ko, pagkatamis kung ako tuwa na dito. Sa mga Ang title atong mga igsoon, Langit na gihandom ko. Ako'y gusto i-play nga song kadtong kanta bitaw sa bata sa Hope Channel.
gikanta sa bata ba nga unsa gud tong kanta? Bisaya gani siya. Gikanta sa Hope Channel. Kadtong siya ang tak dili pud siya ang takna hapit na. Takna hapit. Pwede rin. Pero duha man gud to yang song. Pero i-play nako ni. Nindot man sad ni ang takna hapit na. Timsong di ay ni mga igsoon sa Adventistang Bisaya sa akong gi-invite ang tanan nga duol diha sa Marangon, Hilongos, Leyte karong April 18 to 28, 2020 we have an evangelistic crusade sa ilaha lugar ni Mami Loisa Kirubin from Rome, Italy. Admin na siya from Rome, Italy. So mo uli siya karong April to join our Adventistang Bisaya Evangelistic Series. Sa ba ito title sa kuan? Health Gospel Seminar. Muli po si admin Ma'am Jodeline from Australia. Muli sila, ako di ko kauli. So, ang napili nila nga theme song sa ato ang crusade or evangelistic series mao kining kanta ang takna hapit na. Akong i-play mga igsoon. Nindot ni siya nga awit.
dito atong magkauban, ang atong amahan. Ang atong Kita rin ako ang song If ni you write anything on your computer, you need to get Grammarly. Prince Asoy. Tingnan niya. Kaning karong ang adlaw. Karon ang adlaw sa Dios mobalik ka kay basin kun ugma ulahin na mga igsoon. Paminawan ninyo ni nga song nindot kay siya mensahe. Sa daghang panahon sa Diyos kagitawag, apan wala gayud kami tagad. Gibadlong gitambagan ka, wala lang nimo patata, may adlaw nga unya magbasol ka. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kun ugma wala ka na. Ayaw paglanganan, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa ulahin na. Sa kagabi undo na kay pananawon, si Jesus kanimo mipahiyo, ug siya mi ingon ikaw iyang pabalikon, aron dunay kinabuhing dayon. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kun ugma wala ka na. Ayaw paglanganan, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa ulahin na. Babalik ka pa sa pag-alangit sa ginutan. Daghang balatian ayaw paghulata, samtang basto ka pa alagad na. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kun ugma wala ka na. Ayaw paglanganan, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa ulahin na. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kun ugma wala ka na. Ayaw palanganan, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa ulahin na. Hindot kayo ang mensahe mga igsuon. Sa giingon sa awit, karon ang adlaw sa Dios mobalik ka, kay basin kun ugma ulahin na. Karong ang adlaw sa Dios mobalik ka, kay basin kun ugma wala ka na. So nindot kayo ang message mga igsuon sa
sa maong awit. Ato unta kining kuhaan og pagtulunan mga igsuon kay ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan dili siya mudugay hangtod sa hangtod nganuman kay moabot musugot ta og sa dili moabot ang kamatayon mga igsuon. So kinahanglan atong i-ready ang ato ang let us be ready nga bisag unsay mahitabo nga ready ta sa pagbalik ni Jesus. So mauto siya ang ato ang kuan karon nga gabi. So mag-ampo ta mga igsuon kay katulgon na ko. Mag-ampo ta mga igsuon. Dalaygon nga Dios amahan nga langit mo na ikaw sa kaitasan sa mga langit. Dalaygon ang imo ang ngalan din sa yuta maingon sa langit amahan. Salamat sa mga pulong among natun-an karon nga nagkatuon kami about how important the prayer na kini makatabang kini sa among pagkinabuhi ning kalibutan nga aduna kami connection diha kanimo Ginoo. Ug naot nga ikaw mag-uban kanamo sa matag usa kanamo mga kaigsuonan kahigalaan, mga followers, likers sa Adventistang Bisaya page ug mga members sa Adventistang Bisaya SDA Ministry Group. Naot ikaw magalig-on kanila, magapadala sa imong balang espiritu, magagiya kanila, magatudlo sa pagtuon sa imuhang pulong Ginoo ug mahimo kining unta nga amo ang helmet, mahimo kaning gabayan Ginoo sa amo ang pag-alaga ning kalibutan hangtod sa imong pagbalik amahan nga makabarog kami. Tabangi ang mga katawhan, mga kaigsuonan nga naluya sa pag-alagad Ginoo ning katapusang panahon sa kalibutan. Daghan ang mga nanga-backslide amahan, hinaot ikaw magabira kanila pagbalik samtang aduna pay panahon. Ang mga kaigsuonan nga niundang na sa pag-alagad hikapa ang ilahang ang mga kasing-kasing Ginoo nga manalukmay kini ug dangop sila kanimo pagbalik samtang aduna pay panahon tungod kay wala kami nasayod Ginoo sa amo ang kinabuhi ning kalibutan kung kanus-a kami mawala mupanaw aning kalibutan. Hinaot nga andam kami tanan, ready kami ang tud sa aron sa ingon ni Ana kung mawala man kami ning kalibutan ang among pagmataon niya sa first resurrection ang imuhang nawong ang among makita amahan. Hinaot ikaw nga magalig-on kanila og tabangi sila mga makabalik na sa pag-alagad diha kanimo samtang aduna pay panahon Ginoo. Og daghan kayong salamat amahan sa kanunay pagtubag sa among mga pag-aampot ing akong gitugyan uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa mga nag-view. Good night. It's now 11:30 p.m. here in Dubai. I'm going to sleep. Good night.